ang butanas ligid. Akan ang butanas pero kini sa bawa. Dili ko subog do ko na kuan ubos buto. Alho. Buko spider. Ayo ang gusto. Dito tagad Yeah, spider. Curi ko ba? Diri nga ba kami ba? Kaalindot di ay. Kaalindot di ay diri oy. Kalayo pa di ay. Layo apa uy. Layo pa jud kaayo mga kabisdak. Layo pa gyud. Layo pa di ay. Sakit ilan ni balik. Kay Pasko naman doon ulit pag ulit discounting. Instead of 1 to 50. Nakamara sa kwan ho, labsik ko. Yeah. Aba. Yeah. Nakalubog lang. Wow. Laluda. Kainan na eh. Yeah. Kisa. Na, you're happy. Ayaw na ipok. Hala. Ipok saan mo no? Welcome to my vlog. We're going. Mga ligo kami guys.
chinelas ko. Pag ng uos ko. Slide kayo, na yung mga lumot. Chad, tarong mo diya be. Chad, tarong lakaw, ayun si Kuan. Naglaag ta sa sala. Basta lang ba malipay ta? Wala sa mga problema, sa mga kasakit, sa hinabuhi. Ooh la la la, lingaw-lingaw ta. Ooh la la la, lingaw-lingaw ta. Aling amon kalatagaw, nagkalentang mga problema. Naudunta ang ilang pirmi, wala'y katapusan, nagkalipay. Ooh la la la, lingaw-lingaw ta. Ooh la la la, lingaw-lingaw ta. Naglaag ta sa sala. Okay, dali.
Putas naman ni padong uli. Kung init, Putas gyud. kung init unta. Ate, dili ko tugnawan. Kaldero sugod sa kasaka. Dili. Wala Kalderong sugod sa pagsaka. Di tugnawan ko. Ate. Hertig yung kapuya. Palihan na. Alis nga gusang ilong nato ni mga kabisdak. Kutasa jud. Kutas kayo. Mga kabisdak, kutas kayo. Alis nga gatong ilong ani. Ay dapin diha. Layan na sang sa kaunon mga kabisdak. Samot guglis nga gatong ilong ani. Mga bisdak. Samot kaglis ng gatong ilong ani. Kutasan ang bisyo ha. Oh. Mga bisdak, oh. Sakaon sa kayo. Kapoy, kay wa ka manad og baktas doy. Haluoy nimo doy. Kapoy ikaw doy. Kutas ha. Ay. Doon lang dyan taon may mga kabisdak. Pero nisiga na akong ilong. Ah. Ah.